ning hapuna, lain man is April og hagiton kay di mo atras, mo po ni akong gibiliban niya ani. Kanang ang tema namo ako affirmative side nga akong pamatud-an nga kana si Hesukristo mao kana ang Diyos nga adlaw nya. Dispensa lang mga Katoliko, pasaylo ako kung masakitan mo, pero kuan man mao man dagan sa mulang tugi. So ingnon lang nako nga agwantahan lang ninyong paminaw niya kay nagagwanta sab ko ang burden of proof ako man. So giagwanta nako ni unsaon ako ni pag kining pagpamatuod sama sa nasusgado nga aron ang pikas mataral sa hukmanan mo nang ang burden of proof nimo nga kana siya mo'y kriminal kinahanglan nga kuan gyud unsay ngani ni kanang sakto gyud nga dili kadua-duaan. Pero ang kalainan lang dire kay ug ato kasusgado dili man pwede ang mga Xerox, pero diri sa debate pwede ng Xerox. Ang importante lang nga wa mi mamaka, no? Nabi original nga gisirukan mo. Ang puy rules dia nga bawal ang Xerox. Kay ug bawal ang Xerox niya ang mga tag-iya ba na akong libro taga Mindanao. Di ta musukol debate bawal man magmangadto pa tag Mindanao atong ato sa huwaman tong libro nga kalayo ato. So mo na mga igso, no? So isig kagwanta lang sa isig ka side nya isip magtotoo magkamo sa inyong kagalingon na ingon na kami nag-angkon nga magtotoo. Pasensya lang mura ba dapit og tas-an lang nato ang atong pailog nya minaw lang ta. Maminaw ta sa katok sa kining pagtuktok sa Ruwa ka Kudis. Ang Elohim nas kalangitan magbubuhat sa langit sa yuta may bahala ini. Salamat. Amen. Salamat Brad Rodrigo Ramen si mong pag-intro niya atong monitor atong ihatagak sa iyang mayong hapon ato ang mga kaigsuunan sa Bisdak Radio sa Luzon, Visayas ug Mindanao o sa laing parte sa kalibutan nga mga Bisaya nga mga listeners karon. So salamat. Bulpin buwan siya. O dili ta magdugay atong sugdan ang atong programa. So akong basahon ang tema pamatud-an nga si Hesukristo ang Diyos nga adlaw gigamit ang Biblia og referensya. So ang affirmatiba mao si Rodrigo Ramen o ang ihang kaatbang sa negative side si Efren Yap de la Pilla. So ang mga labda sa debate, primero, pagtulo ka baro, duha na. Pangyo alam ko kanang Lucy lang ng Pilmiro niya, Gis na lang ikaduha niya. Tag 10 minutes lang nang kuhan kanang mga Lucy kabaro. Tres lang. Tres lang. Lucy kabaro. Di ang unang baro. Ikaduhang baro tag Gis na. Kuman sa matag baro dunay 10 minutos nga pangutana o cross and question and answer. 10 minutes. Dili mo biya sa tema sa ikatulo. Isa ikaw po mahiling sa katbang ang matag referensya nga gamiton. Sa ikalimang lagda sa debate, wala itugot ang insulto. Mga personal sama sa pangalag, buang, kwanggol, susama ni Ingrid. Ang ikaw na lagda, ang pangutana nga kinahanglan, tubagon, oo, dili, gayot sa maong paagi, apan pwedeng mo qualify, ganong oo, dili. Sa ikapito nga lagda, ang pangutana dili mo labaw sa usa ka minuto, mausap ang tubag dili mo labaw sa usa ka minuto. Sa ikawalong lagda dili mo gamit og hugaw nga dula sama sa paggamit nga tigpaminaw aron pag bimoralay sa atbang. Sa ikasiyam, tahurong gayon ang moderator sa napu nga lagda, kung doon na ka mo'y reklamo, ang maglalantugi adto itumong sa moderator aron ang moderator mo'y mohusay na yon. Sa ikaumsi nga lagda dili mo salga
ang maglalatugi sama sa pagsulti pa sa laing maglalantugi. Sa ikadosing nga lagda, sa panahon sa pangutana, ang pangutana dili mo komentaryo. Ang buhat no niya mao ang papangutana, unya ra siya mo komentaryo sa iyang panahon na sa iyang barog. Human sa ika-13, human makumpleto ang panahon sa lantugi, wala na bisan kinsa sa mga maglantugi umudugang sa pakigpulong. So, maura ka to atong lagda, maura ka to ato ang mga lagda sa debate. So, ato ang tawagon na yon, ang pirmirong mupabarog sa iyahang side, mao ang afirmatiba. Si Rodrigo Ramin sa Ahaya Sinaguga. So, Brad, imong hang panahon. Okay. Dalay ko ng ngalan ni Ahaya El Shaddai, mayong hapon ka natong tanan. Ang tema sa among debate karon ni Efrenia Dilapinya mao kini, akong pamatudan nga kana si Jesucristo mao kana ang Dios nga adlaw. Ang unang bersikulo nga akong gamiton mao ning Ezekiel 8:14 ngadto 17. Unya iyang gidala ako ngadto sa alagyanan sa ganghaan sa balay ni Ahaya nga nagpaingon sa amihanan. Ug kaniya karon may naglingkod dito nga mga babae nga nagahilak mahitungod kang tamos. Unya mingon siya kanako, nakita mo ba kini anak sa tao? Ikaw magkakita pagayod pag-usab og labi pang dagko nga mga dulumtanan kay niini. Ug yang gidala ko ngadto sa sunod nga sawang sa balay ni Ahaya. Ug kaniya karon diha sa ganghaan sa templo ni Ahaya sa kinatungan sa lagyanan o sa halaran may haduol sa kauhaan og 5 ka tawo uban ang ilang buko-buko nga gipatalikod sa templo ni Ahaya og ang ilang mga naong gipatubang sa silangan og sila na nagsimba sa adlaw nga nagatubang sa silangan. Nya siya mingon kanako, nakita mo ba kini o anak sa tao? Jutay ba nga butang alang sa balay sa Huda nga gibuhat Manila dinhi ang mga dulongtanan. Bantay ang punto Ezekiel 8:14 ngadto 17. Bantay ang punto, i-mention din ang ngalan ni Tamos nga dunay kalambigitan sa pagsimba sa adlaw. Arita sa laing basahon. Arita sa basahon nga kining gitawag nato an expository dictionary of the New Testament Words, London 1962 ni W.A. Vine, page 256. Aritas Bisaya nagkanayon, ubad na. Ang porma nga duha palapag nga krus nakabaton og sinugdanan niini sa karaang kaldya o gigamit ingong simbolo sa Dios nga si Tamos nga sa porma nga iya sa mistikong sitaw. Mistikong sitaw ang unang titik siyang ngalan. Sa maong nasod og sa silingang kayutaan apil na ang Ehipto. Sa tunga-tunga sa ikatulong nga siglo AD, ang mga iglesia misimang nagyawat-awat sa pipilang doktrina sa Kristohanong pagtuo. Aron ng pauswag ang kadungganan sa apostata eklesiastikal nga sistema, ang mga pagano gidawat sulod sa iglesia nga walay pagbag-o pinagig pagtuo o gitugutan gayud sa pagpabilin sa ilang paganong mga ilhanan, mga simbolo. Busa ang tao sa ato palitirti, diya sa sagad kayong porma niini uban sa krus piraso nga gipaubos, gisagot aron pagpabarug alang sa krus ni Kristo. Laing basahon, The Cross in Ritual, Architecture and Art, London 1900 ni G.E. Stiach, page 1. May katingahan apan kamaturan nga dili malalis nga sa mga panahon kani ay sa wala pa mahimugso si Kristo o sukad diha sa kayutaan nga wala mabot sa pagtulunan sa iglesia. Ang krus gigamit na ingong sagradong simbolo. Ang Grigong Bakos, ang Tirianong Tamos, ang Kaldianong Bel ug ang Norse Odin, ang tanan gisimbolohan sa ilang mga dibutos pinagig kinuros nga galamiton. Lain na siyang basahon. The Worship of the Dead, London, 1904 ni Colonel G. Garnier, page 226. Ang krus diha sa pormang crux ansata, kanang krus nga naihandol, no? Ginabitbit sa hituhanong mga pari o obispong mga hari. Ingong simbolo sa ilang otoridad, ingong mga pari sa adlaw nga Dios o gitawag ang ilhanan sa kinabuhi. Unya, makapangutan na kita nga naman nga kining Jesucristo gilansang sa cross nakaabot na sa mga Bible. Ang hinungdan na diara
Arita sa my first history of the church, Sons of Holy Mary Immaculate, Quality Catholic Publications, page 29. Atong basawa. Constantine, one of the greatest Roman emperor, si Constantino, usa sa mga bantugang Romanhong emperador, was formerly devoted to the cult of the unconquered sun. Siya kaniadto debuto sa usa ka kulto nga moang pagsimba sa dili mapildi nga adlaw. His religious views changed radically in 312. Ang iyang panglantong reliyoso kasakalit lang na usab niadtong 312 AD. When he was in Italy fighting Maxentius, sa dihang didto siya sa Italia, nakigsangka kang Maxentius. Before the battle, sa pa ang gubat, he saw a cross superimposed on the sun. Nakakita siya krus na ibabaw sa adlaw. With the inscription na nakasulat, in hoc signo vincis, niini nga timaan, mudaog ka. He ordered his men to go into battle with the cross painted on their shields. Siya mimando siyang nga tao nga makigubat, dinala ang kurus nga ipangpintal nga naa sa ilang mga taming. Ang kurus nga gipasabot diha man gidrawing ron gihapon nila. X ni nga nay murag pisto nga kanang piya na R na siya sa tupa gitawag siya Kero or Krismon sa tupa Kristo. Kana dayong Kristo kurus. Di man ha? Ang Kristo di ay kurus. Matod pa kang basahon na kung imog yung mayong sabot. Pero narita sa kining laing basahon. Arita sa kining gitawag na tuog The Companion Bible Appendix number 162 atong basahon nagkanayon. Kining mga krus gigamit ingong simbolo sa Babyloniang adlaw nga Dios. Ug unang nakita ibabaw sa pilak ni Julius Caesar 100 to 44 BC. Ug unya ibabaw sa salapi nga gigama sa manunod ni Caesar Augustus 20 BC. Sa mga pilak ni Constantino, ang labing sagad nga simbolo mao ang Krismon or Kero nga sa ato pa Kristo. Pero ang samang simbolo gigamit nga walay naglibot nga lingin ug adunay upat ka parehong bukton nga pinatindog ug pinahigda ug mao kini ang simbolo nga sa linain ginasimba ingong solar wheel. Kinahanglan isulti nga si Constantino usa ka magsisimba sa adlaw nga Dios ug wala mosulod sa simbahan hangtod sa ikaupat ka bahin sa kasiglo human ang subilambong sa iyang pagkakita sa maong krus dito sa kalangitan. Karon arita sa Chambers Encyclopedia. Arita sa Chambers Encyclopedia New Revised Edition Volume 4 page 267 atong basahon. With some races, sa ubang mga rasa, the cross was associated with the worship of the sun god. Ang cross nalambigit sa mga pagsimba sa Diyos nga adlaw. Niya diri giingon diri forms of the cross and allied symbols. Kasi klaseng porma sa mga cross ug ang iyang alyansa nga mga simbolo. Ang kang Constantine niani sa ika-uno ug ika-7 kay 11 man ikamata nga mga cross. Arita 6-7 ato basahon. Number 6, Kero in Greek, Christos, found on an ossuary at Dominus Flevit. Arita number 7, Krismon, a variant of Kero, nga mo na gihubad ngadto sa mga lain po nga Kristo or Kuros. So mo na siya mga igsuon niya, di man na nato nga, wa pa ganit mataw ng Kristyanismo. Si Kristo wa pa ganit mataw. Ang kalibutan hagbay na sila nga lud-lud ng Kuros oy. Unsa gyapon nga libro Chambers Encyclopedia arita si babaw na ingon re. Cross was an emblem to which religious and mystical meanings were attached long before the Christian era. Ang krus usa ka timaan o simbolo nga ang mga religyoso o mga tinago nga mga meaning or kahulugan nalambigit wa pagani mutunga ang Kristyanismo. Thus, the crux ansata, kanang crux ansata, or cross with a ring-shaped handle, nga naay gulitanan, naay lingin, gulitanan, attached is common as a token of immortality on Egyptian monuments. Kana siya, usa ka kumon nga timaan dito sa Ehipto, naa na silang mga monumento, nagtimaylan na nga, kanang immortality sa ito pa, walay kamatayon. Eternal life, puno. So, muna nila mga igsoon. Karon arita sa kini pagsimbag cross o adlaw kanang gihimutan ba sila bang mga gahom ang tubag diari tubag Ezekiel 6:4 ngadto 7
O ang inyong mga halaran mahimong bilian. O ang inyong mga larawan sa adlaw, kanang kuros, larawan sa adlaw, mga dugmok. Ug akong ihulog ang inyong mga minatay sa tubangan sa inyong mga Diyos-Diyos. Ug akong hayaon ang mga minatay sa mga anak sa Israel sa tubangan sa mga Diyos-Diyos. Ug akong isabwag ang inyong mga bukog libot sa inyong mga halaran. Sa tanan ninyong mga puloy-anan, ang mga syudad pagagun-ubon ug ang hatag-as ng mga dapit mahimong bilian aron ang inyong mga halaran pagagubon, gun-ubon ug pagabiyaan. Ug ang inyong mga Diyos mga dugmok ug masalanta ug ang inyong mga larawan sa adlaw. Unsa nang larawan sa adlaw? Kuros, pagaputlon ug ang inyong mga buhat, mga wagtang. Ug ang mga pinatay, mga tumba sa talwala ninyo ug kamo makailang nga ako mao si Ahaya. Ato siya tanan mga igsoon nga pamatuod ang burden of proof okay naman to nga patay gipangtaguan uban bisag wa pa siguro matapos yasa bagod ng manubra sakto ra nga ang tima akong napamatudan so pwede na ihatag na to. Salamat Brother Ramin sa imuhang permirong pampabarog sa affirmative side. So, ari na sa question and answer. So, ato ang taga-higayon si Brother Reverend de la Peña sa iyang pangutana. Pila ka minuto? 1 minute question, 1 minute answer. Okay. 10 minutes ang kuhaan tanan. 10 minutes. Cross-examine. 10 minutes. Cross-examine. 10 minutes. Salamat iyo niya. Sa di pa na to tamutanan namin ni Joel si Julius. Si Julius. Abuina. Abuina. Buenas. Lijoin o sa uban ba mga viewers na ito nga likuan ron ining debatiha kiigsunan. So, unang pangutana Brad Rodrigo Ramin base sa tema nga imong pamatudan nga ang si Jesucristo mo ang Diyos nga adlaw ginamit sa ang Biblia o Mga referensya. Unang pangutana, Rodrigo namin. Nabatay nakita sa bagong tugon na si Kristo Diyos nga larawan? Diyos nga adlaw? Okay. Atong basahon, duha ka niyang tubag duha ka singan ini kining mga tinubdan ang akong basahon. Arita sa Galacia 6:17. Sukad karon ayaw na ako ipasamo ni bisan kinsang tao kay ginadala ko ang akong lawas ang mga timaan sa marka ni Hesus. Unsa maning marka ni Hesus? 14. Apan paliw kanako ang pagsigarbo gawas sa krus sa atong Ginoong Hesukristo nga pinagi ni bahin sa kalibutan ako gikalansang nasa krus ug bahin kanako ang kalibutan gikalansang nasa krus. Okay. Litra po litra. Arita sa encyclopedia, Chambers Encyclopedia. Sa ubang mga rasa, ang krus nalambigit sa pagsimba sa Diyos nga adlaw. Moto'y tubag sa iyong pangutana. Mr. Moderator, my specific questions. If you're talking about Jesus, it is always in the New Testament. Rodrigo Ramin. Yes. Sitado ka. Yes. My question is, can you read literally Jesus Christ, Jesus nga daw? Base sa tema? Okay, base sa tema. Yan naman po giingon niya sa tema. Gamito na ko ang Biblia referensya. Ato masahol. Buot mo ni tubag. Galacia 6:17 balik na tubag. Sukad karon ayaw na ako ipasamo ni bisan kinsang tao kay ginadala ko sa akong lawas ang mga timaan sa marka ni Jesus. Klaro ng marka ni Jesus. Kuros gina. Nga naman, nasa si atras ka. Gikalansang ang kalibutan. Mato pa sa Bible. Ako o ang kalibutan, gikalansang na sa cross. Kuros na ang timaan. Ngayon sa may gingon diri sa Chambers Encyclopedia, New Revised Edition, Volume 4, page 267. With some races, sa ubang mga rasa, mga kaliwat ba, the cross, ang cross, was associated, nalambigit kaniadto
with the worship of the sun god sa mga pagsimba sa Diyos nga adlaw. Muna itubag sa iyong pangutana. Question, Brad. Mr. Moderator, the answer is not responsive. May specific questions base sa tema nga gipirmahan Rodrigo Ramen. Ang pangutana, napatay literal yun nga naswat nga si Jesucristo Diyos nga adlaw. Ay ko hatagi og tubag nga wala sa tema. Tagaan ko mo cross wala magdebate cross. Ni ang tubag katulo na ni di na lang ako balikon. Mingon ba ka sa imong pangutana ba sistema? Tema bitaw na tema, tanawa ng supastema. Gamiton ang Biblia og referensya. Magbuot day ka mo exclusive na day ka sa kuan. Mo exclusive na day ka sa ngahan kining sa Biblia ra dun nga base diha naaman ang kuan kanang mga referensya o dili ko mo balik aretas inyong kuno nobina sa Santa Cruz yes una nga pahina now gi-portrait man ninyo do cross nay adlaw nya gihimong mo na gitawag og solar wheel ligid nga adlaw nya nay cross sa tunga klaro nya kanang ang meaning anang cross Kristo man na asay pruiba dira page 6 nauna nga daw muluhod sa tubangan sa usa ka Santo Kristo bala ang krus kuno usa ka bala ang Kristo usa ka Santa Cruz usa ka bala ang krus kana ding Santo Kristo Santa Cruz na siya ang pangutana Rodrigo Ramentas kay mong tubag isore-soro yun mo ang pangutana simple o tinaw nga specific base sa tema nga atong gilibatihan gipirmahan ko na ito ni. Ang punto na, ang pangutanan ko, specific, Mr. Moderator, nga pamatudan nga si Jesucristo mo ang Diyos nga adlaw. Ginamit ang Biblia og referensya. So, muna nga ginamit. Karon ang pangutanan specific man, nasulat ba sa Biblia nga si Jesucristo Diyos nga adlaw? Tabaga, naawa. Ganang pangutanan niya, Mr. Moderator, ang taon nila bahala na kay kaupat nang gunang ibalik-balik na mura matag siding guba na gabalik-balik murag plakang guba ba but friend sa man na hutda na kag pangutana kay mura na general isa ayaw na ayaw pagbuot sa unsay tubag nako kay kana bitang ikaw mo pabarog ayaw na komentary tubag na lang ni hindi kasi man mo kalimaw sa pangutana ayaw panos na lagi na kay mabasa Brad nga tato Kato di ay, ginamit ang Biblia referensya. Ikuan, basa ako sa... Basa. Mudawat ba si Efren na imuhang to? Kaya akong pangutana, Mr. Moderator. Galacia, sa Galacia akong pangutana, nabay giskutan nga adlaw diha, nga si Kristo mo Diyos nga adlaw. Tubaga, Rodrigo Ramen. Ani maguni, friend? Ikaw nang utana, kay bawa mo ko si mo pangutana, ang imong pangutana wa kay Igo. Biblia lang ako ilabot referensya mo na pangutanan nimo. Di man ako gipirmahan na to, di ba? Tanaw ra ko gipirma na to, gamiton ang Biblia ang referensya basaha. Mr. Moderator. Ay lagi problema. Ano mo ka? Ang ako bautan na Biblia. Ang Biblia pulong ni Ginoo. Nya ang pangutana, nabas Biblia nga imong gipabarok. Nabas Biblia imong gipabarok. Akong basahon ha. Ang imong gipabarok Brother Ramin, napakunos Biblia. Nasbik. Kanang yung gamit ko Biblia, comics bagod na nga akong gidare. Nga Biblia man o kining referensya. Akong basahon ha? Basahan pa ko sa... Galacia 6:17. Sukad garon, ayaw na ako ipasamok ni bisan kinsang tao. Kay ginadala ko sa akong lawas ang mga timaan sa marka ni Jesus. Unsa may timaan sa marka ni Jesus? Nobina Santa Cruz ilang gano? Kuros nga na adlaw. Makadawat klaro anak kuros niya na adlaw Sunod pangutana. solar wind Kanang Galacia 6:17 mong gamit. Mao ba nagigamit sa kanay mong gikuptan nga papel? Mabalik gigamit Brad. Kay mo nang gihaom-haom ra? Ang Galacia, kanay mo gikuptan ko ng papel. yan to ba Mao na dili. oy kay nga naman day unsa man day ning marka ni Jesus plato din kambing din kuros man gyud labagoy Kristo nga way kuros. Basta Kristo ka na, kaya ang meaning sa Kristo, kuros na. Sumagya ko na yung nobina sa Santa Cruz. Di na lang. Pamusan na matod pa mo ang meaning sa Kristo cross. What verse in the Bible ang meaning sa Kristo cross?
Doon na kayo mabasa, Brad, sa Bible. O iba-imura ng interpretasyon. Or imuha ng interpretasyon. Ang Kristo. Cross, ingon, imo ng gitabi. O niya ha? Tabaga. Kini si Kristo. Mo ni si Jesus. Aminado juga na. Ayaw, si Pangay pangutana ko. Ako masahol. Dahil Christian, tabaga dito. Ako masahol ha? Doon na kayo mabasa sa Biblia, ang mga referensya, ng body of rock na si Cristo Cross. Oh. Niya. Nawa ha? So, kaya mga Akong balik ko na. Galacia 6, 17 o 14. Tanawa ho? Sukad garon, ayaw na ako ipasamok di bisan kinsang tao. Kaya ginadala ko sa akong lawas ang mga timaan. Timaan pa dun. Marka pa dun ni Jesus. Kini si Jesus. Ay, kung ina ka, dibatihon ni mo di is Kristo. Atras ta. Apan pahalayo pa na ko ang pagpasigar mo. Gawa sa krus sa atong Ginoong Hesus Kristo nga pinagi ni bahin sa kalibutan ako gikalansang na sa krus. Ug bahin ka na ko ang kalibutan gikalansang na sa krus. Tanas Kristo kuros na. Makadawat ka na, Brad, na si Cristo Cross. Sa to pa day, kung mao nang kalagihan Wala, sa Kristo truha, cross. truha na ini. Pangutana, Oh. panos pangutana. Sa to ba ang cross kinansangan ni Kristo? Kung si Kristo ba ang cross, dili inda siya inansan sa cross. So may mong Mao gani na. Wala kaya pangutanan ko. Niingon ka man Rodrigo Ramen na si Kristo cross. Anong gilansang mo sa cross mga si Kristo? Yan na. Di na lang nato tubagon dahil nga ako ipakita gini ha. Chambers Encyclopedia. Daghan magaslain. Number 9 ug number 10 nga tubag mis pangutanan nimo. Tanawa ha. Gingon diri sa number 9. Gingon diri. Dire oh. In Greek, Isos, sa in English, Jesus found in the catacomb of Priscilla. Unsam nagit na kuros ug kining 9. Kuros na siya simbol. Pagka-11, aritas 11 ha. Aritas 11 gingon dire. X nga nay, di ba kani? X nga nay tunga sa nayhaligis tunga, X siya nga nayhaligis tunga. Tanawas 11 oh. In Greek, Jesus Christus found at Dominus Flevit. Sa in English pala, Jesus Christ. Unsa na Jesus Christ lang? Kuros na oh. Kuros na na. Sa mga papel, ikaw naman na. Yeah, Gisiros na. kanang Chambers Encyclopedia. kanang Chambers Encyclopedia kasi ka suwata na. Di na tamang Tuloy-tuloy eh. Di na tamang utang. Di ba? Kanang imong mga sin. Tuloy-tuloy eh. Tawag ka. Gamit ko referensya. Ayaw mo pagbiyago. Sa tagsa lang. Teka ha? Iya mang ikuanog, iya mang yung ipatuki o kanang kinsay gasuwat ani. Somde. Wa man tanong debate o tamatudaan kinsay gasuwat sa sip naunsang tao kay basta kay Connection na, related na, operator, related na sa atong gilantugian. Kaya nigamit ka ng papel mo nga, di na, oh. So, pagkata na. Oh, sana. Kay, kaning imong cross nga giskutan, usam na klasiyas cross. Ay, daghang classes cross. Oh, usam na klase ha, sa cross kay pasanil mo ni Kristo nga, mo ni Diyos nga adlaw. Ana? Oh, usam klasiyas Ay, cross. kas inyong kwargit, inyong libro. Daw? Inyong libro ha? Tabaga, usam klasiyas cross. Kaya ang tubag. May tanaw na to. Oh. Libro ninyo, page 29, ingon nila. Constantine, one of the greatest Roman emperors, was formerly devoted to the cult of the unconquered sun. Hindi dahil sa wak pa makatuliko ni si Constantino, dibuto na dahil siya sa pagsimba sa limapinli ka adlaw. Unsa man ni iyang kining stimaan sa adlaw. No? Christos, ibabaw sa adlaw, inhook signal benches, unsa gingon dire? He saw a cross superimposed on the sun. Nakakita sa cross, ibabaw sa adlaw. Ibabaw sa adlaw. Mr. Monitor, Oh, ang pangutana, wa matubang ng ligormen. gisimba. Kung sa igalan sa cross, ngayon mong ipasabot, Hero or Prismon. wa magkakaktuwa. Hero or Prismon, Christos, Ato cross. karoon, hamanon. Alright. Asa cross ha? Six of City, no? Dili mo na maoy. Ay, di ba? Di ba? Tanawa ang Muslim religion. Kasi klase kuros na ang Prismon o Christos niya. Kuros. Okay. Basta Jesus, kuros. Salamat. Friend de la Peña sa imuhang pangutana o Rodrigo Ramen sa imuhang bulanwanong tubag. So, ari na sa kita sa negative side. Tulad may gabot. So, Dili, o 12 lang imo. 10 natin. Negative side. 12 na. Ako yung imuhang pamarok. Oh, pagkasunod dati na.
Sige. Sige, brother and friend. Salamat kayo, Mr. Moderator. Sa imong pag-handle. Ako mananggilisa kang riguramin kaganina ang iyang ipahayag. Kunya na nagpabarog siya sa iyang affirmative speech na sa itong pila akong isuwatan na nag-isgot siya o ining Ezekiel 18:14-17 nga pagsimba sa adlaw. So muna nga iskutan niya o niya, iskutan sabi niya ang kining mga iskutan. Pero ang iyang gigamit mo na mga iskutan itong Diyos nga adlaw. Pero tumana na to, aduna si adlaw nga dili Diyos. Nasa Isaias 30 bersikulo kining 26. Atong tanawon ang Biblia, kini mong ikuptan dali nga Biblia mga kaigsunan, sa Isaias 30 bersikulo 26. Namatod ba dali sa mga kasulatan, then the Lord will bandage His people in juries and hell a wounds that He has caused. The moon will shine as bright as the sun, and the sun will shine 7 times brighter than usual. It will be like the light of 7 days all at once. So, nag-isgot to sa bugadlaw nga dili Diyos. So, nag-isgot na unya ang laing sita sa Matthew 5:45. Matod pa ni Kristo sa Matthew 5:45 din sa Latina Vulgata. 12 minutes, ha? Mga kaigsunan. Maunong ka sa 11. Oh. Atong basahan ang Matthew 5 para las 2. Matthew 5:45 nag-iskutan na sa mga adlaw nga dili gini siya Diyos. Daghana nasa Matthew 23:43, Matthew 17:2, tulo ka ebanghelyo nga nagpahayag nga ang adlaw usab nga gipasabot dili ning maong Diyos. 5:45 sa Vulgata Latina mga kaigsunan. Ayon diri nga aron kamo mahimong nga anak sa inyong amahan nga anaas sa mga langit nga subang sa iyang adlaw ibabaw nga maayo nga klaro kayo babaw nga maayo suma sa Matthew 5:45. Yan nasa na siya sa Matthew 23:43. So ano na cross atong gi-qualify nga akining adlaw pero dili na magpasabot nga kining adlaw mo ni Diyos nga Mos Kristo. Ano man? Kaya kining adlaw sa may kakahayag matud pa sa John 1:8-9, ako ang kahayag. Sa to ba ang sunod ka nako, di na maglakaw sa aking ngit-ngit. 1:8-12. Manang klaro kayo, sige sa may kahayag. Unya, ang iyang gisuwateri akong gisundan, mga kaigsunan, na usa sa mga tuan, basyanan. Kaya kining adlaw giskutan, light means salvation, kahayag ba? So, son, the word son is not a real meaning of Jesus. So, ang real meaning sa adlaw, dili na mong Jesus, real meaning. Sayop ni sa riguramen kay iyang giphaom na ang kining adlaw mo ni si Kristo nga Diyos.
Mabita ng utana ko ganina, na-record ko sa Bisag Radio, na akong pangutana, masigid sa tima, nga kining imong gipabarog Rodrigo Ramin, si Yesu Cristo, mao ang Diyos nga adlaw, base sa Biblia referensya. Natubag bagong Rodrigo Ramin, ni dagam sa Galacia 6:17, di pangutana, nag-adlaw giskutan nito, huwag yapon matubag. Sumunang, kaning mo siya nga, Biblia referensya kay, referensya, mugamit siya referensya, makagamit ka referensya, pero most of argument of Rodrigo Ramin is always full of fallacy. Full of fallacy yun, mga kaigsunan. Nga naman, kung sa may fallacy, sumasa daat na argumentation na nabit, yung argumentation na nabit rin, usa ka deceit, dishonesty, susana ka limbong mga kaigsunan. Kaya ang pangutanan ko, ngayon ko Rodrigo Ramin, if you talk about Jesus Christ, if you're talking about Jesus Christ, it is always in the New Testament. Tubag mo siya. Karon, where can you read in the Bible? The specific verse in the New Testament na Jesus Christ mo ang Diyos nga adlaw. Wa niya matubag hangtod karon. So wa niya mapabarong ang tima nga mong gipirmahan diri sa Bisag Radio June 16, 2019. So muna nga, wag yun, sa tima lang daan, nalintuwa na itong pinanggang katman. O niya, ang dire, na nigamit sa mga encyclopedia, na sa ang cross, timaan simbolo, malambigit sa cross, na wala pa ang maguntugon sa panahon ni Kristo. Diha ng cross giskutan. So mo to yung lakmitan si Constantino sa wa pa makonverter, natural. Is Diyos ko nga iyang isimba. Kaya wa pa mga tungong pagano pa man siya. Pero kung naana siya sa saktong panudlo, sakop sa Iglesia Katoliko Romana ni Adtong gitawag og in hoc signo vinces. Sa langit nakita niya, sign of the cross. Mo to nagkatoliko na siya. Niya gilahi mag-interpret ng Rodrigo Ramin, iya mga blessing nga Diyos utong cross. Wa tayo ebidensya na. Una-una na, kaya ako sa gipungutana, unsang klases cross nga gigamit. Unsa, wa siya ang magkatubag. Tingali wa sa kibaw, nga na ako'y pito ka cross na rin nga gikuptan. Sa akong kisang-gisay ko, gamitan ng filosofi, no, pito ka cross. Pero wag siya kahatag o sa ikotno niya, itong libro nga gamay nga akong gipangutan na connection ba na sa Galacia 6:17 nga na yung libro, connection. Ikaw rin nagbuot na, sa ebidensya na ebidensya na naman ka ni mong burden of proof nga connection itong gamayng pamphlet sa imong versikulo, wala gimita o ganito versikulo. So diyan na napita mga kaigsunan nga itong pinanggang katbang pertigyo kagbaagit kay iyaharamang ko galingon na panabot mga kaigsunan, you're not authorized to explain the sacred scriptures o niya you cannot reach the correct and the real meaning of the scriptures. Muna tinuod ba Rodrigo Ramin, wa kay katungod nga mo interpret sa Biblia pero mag-interpret ka, sayop na mag-interpreta. So muna nga, diyan na nabita na kuha na niya. Akong gisulat rin ang iyang pahayag niya, dalang pangutana na ko ganyan, ibasin ko kay, di mo ko mong kapangutana kung gitabi kay wa mo ko magpabaro. Namatod pa niya si Kristo mo ang cross. Mga nang utana ko, saksi ang moderator, dapat kay specific verse na si Kristo cross ha. Di mo na mo. Darang ko yung meaning sa kining Greek dictionary. Timanan to, kining bagong tugon, the New Testament was written in Greek. Yan ay Greek dictionary of the New Testament. Ang Greek sa number 5547, gingon dali nga Christos.
So nairi ang from gitawag og the Messiah unya Jesus Christ. Usa man mo niya ang niya diri sa meaning sa uban nga si Kristo morning anointed dinihugan niya naday Diyos na cross na si Kristo nga siya may gilansan sa cross. Kung gamito na to ang saktong pangatarungan kay di man kabarog ang libro ko ay mga philosophy muna nga Christ death on the cross. Si Kristo gilansang sa cross. Dili cross si Kristo. Asa na mabasa? Juan 19:20. Na sa babaw ang Enre. Usama na Enre Latin. Jesus Nazarios Rex Iudiorum. Jesus of Nazareth. The King of the Jews. Tintinawa na. Niya sa Lucas 9:23, Mateo 16:24, kung kinsa tumusunod ka ako, magdumili, masigaliyon, umupasan sa kong cross. Niya o kung cross siya, nagkapasan-pasan na pagkaklaro na cross gilansan sa cross niya, siya rin cross. Si Kristo may gilansan sa cross, di kay si Kristo mo'y cross. Iauyan mo siya, na-record mo na. Niya, timan na itong kining debate, ang imong itabi, anak ko mo pa, mong gunit anak. Dati sa pertaining question, valid question niya gawa. O niya, kalang referensya o Biblia, makagamit pero magdepende na sa imong referensya kay kisay kasuwat anak. Kaya ang kasuwat, na may kitawag o lapsos makini. Latin man na, sipyat sa makinilya pagsuwat. Lapsos lingui, kining sipyat sa pagsulti. Languages. Niya, lapsos mente, problema sa utok. Niya, anong translate na? Ang iyang utok, di makaapas. Lisod mo na. Muna nga, di kaya ang libro, tuhuan na to na yun. Muna nga, naay mo interpreta na unsay saktong interpretasyon. So, muna nga, kanang ang gigamit sa Roman Catholic Church mo ang Latin cross. Tugana lang ka na ko, Rodrigo Ramin. Darapito mo na wala mo matubag ganina. Ang Latin cross mo gigamit. The crucifix is a symbol of redemption and of Christianity in general. The crucifix differs from a cross is that it has the image of Christ's body. So, image of Christ's body na siya. Dili kay, sige, so mo cross yun na. Sipyat yung pagpahiluna sa imong argumento. Mabita na kaingon ko mong ang tanan ng mga argumento is full of fallacy. Kay, may mo naman na. Yeah, delikado ta ka, we must always know that the private interpretation of the Bible is difficult and dangerous. According to St. Peter, 2 Peter chapter 1, verses 19 to 20, o 2 Peter chapter 3, verse 15 to 16. O niya sa Wisdom 9:14, pagbantay mo ng mga tawhana sila mga palipat-lipat, ginamit ang filosofiya nga dili tinuod, mga masalaag mo. So, Rodrigo namin, iya kong gihamaom nga si Kristo Diyos, na mga adlaw nga Diyos. Na may adlaw nga dili Diyos. So, ang Biblia, bago nagtugang kita na, so ato na ihapnig, i-qualify kung saan na sige pasabot. Ha? 3 minutes. 3 minutes. So, manining maong punto mga kigsunan nga ang gipahayag ni Rodrigo Ramin siyang stand nga kung gisuwat dire sa maong debate na mo. Nga ang gipasabot niya, mo ito yung gipasabot dito nga Diyos. Pero si Kristo, dili na mao nga munang Diyos nga gisgutan. Kaya si Kristo, mo may gilansa sa cross, unya si Kristo, matuod na Diyos. So dili siya Diyos.
Kano Diyos, matabang San Pablo sa 1 Corinto 8:4, we know that an idol stand for something does not really exist. Ang Diyos, nagpresentar nga dili tinuod. Niya, sa Kristo, tinuod mo ni. Diyos mo niyang matuod. Klaro, anak, daghang sitas. Sumuna nga, ang iyong gipabarog ni Rico Romen, natuo ko nga bugat kigayo. Pero dahil, perting nintuwara sa pangatarungan, kaya iyang gipabarog, iyaran ko galingon, reading the Bible with own interpretation mo ni Rico Romen. Niya gihaom ni sa mga libro, nga kini siya, si Kristo Diyos. Ang dili mo na Diyos Kristo kay Diyos mo lang tinuod. Muna nga, sa Ezekiel 9:12 sa Jerusalem Bible, kadtong dili magpapatik sa agtan sa cross. Patya, batak lalaki, batak tiguang. So na cross nga, small gisgutan. Ezekiel 9:12 niya, Sir Gramin, wala rin panguros ba? Basig mapil sa Ezekiel 9:12. Pero di kayo gingon, ang Biblia mo yung nagingon. Yan ang kung ibasa, kanining puntura. So, ang ipabarog sa binanggakbang Rodrigo Ramin, wag yung kapabarog. Kay amat gigamit niya, walay mabasa. Asa may tuwaan to? Ang nabasa o kiginaulingon ang pagsabot. So nining natugiya na isip negative side na ako'y muguba sa gipabarog Rodrigo Ramin. Naa niya ang ipabarog ang burden of proof. So, sumasa the other argumentation debate. Ang negative side, mo'y muluad siyang ipabarog nga kini siya dili tinuod bakat. Bakat kini siya. So, karon ako na pahayag ang negative speech ako nga kini mong dibatiha nga sa Rodrigo Ramin. Kinahanglan iyan ang ipabarog nga nakasabot sa estima ang among ipirmahan. Kay kung duwa, nagpabilin, dili tinuod na yung gipabarog. Kay ang tima, ang debate, tima may gibasihan. Base sa moderator rules yung gibasa, dili ta magawa sa tima. Nya, nigawa sa Rodrigo Ramin. Kaya nag-scoop sa cross, ngaway gipirmahan ng cross. Dahil salamat, o mayong hapon. Okay. Imawahang panahon sa pagpangutana. Ramin. Prato sa nang basahon tingnan eh. Sige, basta. Kaya naman, gihaguan man eh. Ngayon ka? Renato Dimana is watching. Renato Dimana, why mabasa o bisan referensya nga si Kristo mao ang Diyos nga adlaw. Siya raman ang nagpasabot, nagbutbuot rana sa iyang pagsabot. Renato Dimana, bisan siguro na simple nga pagpanguros dili na kanato kamao si Ramin. Kung kamao siya, di daw tanaw nato kung panguros ba? Julius Abuene day. Ang adlaw una sa mga naanindot nga ginama sa adlaw alang sa mga tao, si Kristo mo ang pulong nga nihimong tao o Diyos unsang pagkaunsa na si Kristo mo mang adlaw nga si Kristo nga mao-usab rabadi ay ni mao ang adlaw usa rabadi ay nabrad niya last morning itanir aridam asalam tagagawas eh tigpaminawa ni si Bisag Ridjo Brad Ramin good PM dalaingon ang Diyos Brad Ramin kung si Kristo ang Diyos nga adlaw nga naglakaw si Kristo sa yuta, kinsa man to nag-adlaw nga naa sa langit. Muna ang gibasa, Rigomer, pwede ka mo react ka na sa di pa ka mga tanan ro. Yan, gabat. Katong bilakaw-lakaw, di taon to si Jesus Kristo, Yishwa Hamasyak to. Ay, Jewish New Testament, Bible ako. Naa, si Yishwa to, niya pag-abuti ko sa atin, magsisimbam na sa adlaw, katong wak pa siya mo kuan ba, katong wak pa siya magkatoliko. Magsisimba man siya adlaw niyan, himo siya katoliko. Katong iyang gisimba nga adlaw, gidaan niya sa katoliko. Ang Yeshua Hamasyak, gipulihan lang Isus Kristos. Ang meaning sa Isus, Kuros, Kristos, Kuros. Laba ko ebidensya na, oy, kariling niya kung gibasa diay nga, singanin eh, kining Chambers Encyclopedia. Ang meaning nga ng Isus, Kuros, hasta ng Kristos, Kuros, niya ka dili, oh.
11 ka matang sa kuros. Oh, mo na Brad, ipuli nila ng Isus Kristos. Ang Yeshua Mashiach nga mo to hinatag sa anghel. Naghinibro man to, mag-in-English to, mag-Latin to. Mga Hebro mo taga-Israel man to di Kasturya. Yeshua Mashiach pag-abot pas mayong balita madto na abot Roma, gipulihan ang Isus Kristos nahimo ng kuros. Nahimo kuros kaya meaning ng Kristos kuros man. Salamat sa imuhang Juan Brother Ramin, sa imuhang Kumakanan ko. Imo na ang panahon sa pagpangutana, Brother Rodrigo Ramin. Si Brad Efren, mikutlo ganiya sa Isaias 30:26, Mateo 5:45, Mateo 23:43. Ang unod sa iyang gibantayan gyud ako, ang unod sa iyang kuan kanang sulti mo ni. Na ay adlaw nga dili dautan oy, dili Diyos oy. Pangutana. Kini gikutlo ba nimo nga Isaias 30:26, Mateo 5:45 ug Mateo 23:43? Nagbatbat ba ni nga simbahon ang adlaw? Nagbatbat o wala? Tubag. Nagbatbat o wala? Okay. Sumasong gibasa ang umisyo nga nigbatbat og simbang adlaw dia. Tubag lang. Wala masuwat ang ipabasa mo na nimo. Simple philosophy din Mr. Ritor. Okay. Yes or no? Ang pangutana ni Rodrigo Ramin may tungod sa tikso ang gibasa. Ang akong gipahayag, akong gibasa, mao atong nabasa. Ang pangutan-on pa mo ko nga padumagan mo basa mo dia. Mo gani imo mo ning ipasod. Bantay kay ang akong tima gisimba mo kong adlaw. Mo lagi. Sa simbolo ka ng Kristo, kuros. Ano ni gamit ba kaning bersikulo ha? Nagsimba ni sa adlaw o wa ni magsimba sa adlaw kining bersikulo nga imong gigamit. Tubag, Mr. Moderator. Yes or no? Yes, sir. Tubag. Okay, come on. Mino, adunay yes nga adunay adlaw gisgutan dia. Magsimba lagi. Pagsimba ba? Wa man na masuwat dia. Ay pabasa man. Dili pagsimba. Okay. Dili. Wa na masuwat dia. Ano pabasa man nimo? Pagsimba dai. Paminaw sa ay mo pangutana. Nangutana ka simple lang argumento wa mo na masayit mabasa man nimo. Simple na. Simple pangutana. Sige kaya basta mo na to. Lain mo na. Kini si Jesus kuno dili adlaw matud pa ni Efren. Dili cross. O mao ka na ingon ka gani ha. Oh. Si Jesus dili ni adlaw. Oh. Samot ang likod cross ingon ka gani ha. O be ato kunong basahon ning kang Constantine nga libro be. Inyong libro matud pa direo ingon direo. Before the battle sawa pa ang gira, hiso a cross, superimpose on the sun. Nakakita sa kuros, ibabaw sa adlaw. Pangutana, unsa mo dagwaya itong kurusa, nakakita ang sa kuros. Kuros, iyan lang ha, unsa dagwaya, tukani ko. Unsa dagwaya itong kurusa, tukani ko. Huwag mo kita ito, Rodrigo Ramin. Wag ka kita. Ito, mabutanong ko rin kita. Pagkita na sinyong libro, Krismon or Kirubin ni Kristos, ang kuros niya ay ni Constantine Kristos o inyong libro na. Ayaw o ato nga bayag dito. Kung pangutapan ng pangutana na, ayaw o konklusyon ya. Di ba ito pangutana? Pangutana dia, di ba? Wala yun naman na imo ba? Nahibaw na ka. Pangutana. Pangutana. Nahibaw na ka. Ang cross nga gigamit sa Iglesia Katolika Roman, Latin cross. Latin cross. Okay, Latin. Latin cross. Diyan ka na, Latin cross ha. Mo lagi. Kanina, pag-ingon, sa ato pa, nasayod na inyong libro. Di ba Latin cross sa baga na? Ay, sa panahon mas papangutana. Lagi pa na, di? Wala mo siya. O, di, pangutana. Imo pangutana. Lagi pa na ko, dito. O, diray. Sa page 31, kinig mo ni kita, solar wheel, ligid nga adlaw. Unya nais ko nga, Kero ha, nga meaning Kristo. O? Pangutana. Gamunog gram of rice. Pangutana. Kuros ni dili. Kuros ni dili. Paminaw, tubag. Ang sumasangkop na ang Our Catholic Faith Manual of Religion, sinuwat sa obispo, dahil yung ebidensya na 7 ka klaseng cross. Ipatubag ang kuros ba dili? Ayaw ko na. Bisa ako. Na-X. Na nawa. Di ba na-X niya o? X lagi. Ang kiro, X na siya mo na kuros. Pero ang gigamit, dili ang dili sa may ngalan ng krosa. X. Kiro o Krismon. Kristos. Atong tanahon. Kapag, St. Andrew Cross, ang X. Namutmut ka, Rodrigo Ramin.
X sin and the cross. Asa ko ba kanining libro nga kanang Kristo kuros ngamot bote. Kaya mo yung sakto ka, Aro Katolik Pit. Sayop ni. Wako kibaw na siya. Ano na si likod Sige, sa pare. kuhakan nyo. Pagtindakuan ng likod sa pare. Sunod pangutana. Kung pa ba na, libro, hindi nag-ranject, tinuod mo na. Lain ako na ha. Lain to ba? Gani ha? Oo, gani ha? Kisi-kisi siya ko upat niya katong galas siya size ba? Mo niya kung basa ako sa mo kuan ko ha. Mupausi una ko. Sukat karon ayaw na ko ipasamok ni bisan kinsang tao kay ginadala ko ang akong lawas ang mga timaan sa marka ni Jesus. Ako'y mangutanan mo. Bawas ko niya pangutana kay kaupat ko niya ko na kini marka nga di ko andire. Gi say dire. Unsa man ning marka ha? Kuros dire. Diba? Kanang marka ko na, brad. Oh, kanang dire sa Biblia ninyo. Bakit? Kuros dire. Wala man ikaw. Unsa may marka ni Jesus? Si Kristo? Oh. What? Ako, kay Jesus Kristo bitaw na. Jesus Kristo. Wala si Kristo. Diyos. Siya yung marka. Ang marka niya, nga, Ipatukan din. Kuros dire. ang, paminaw si Kristo, suma sa teaching sa simbahan. Hindi mo magbuot. Nga si Kristo, mo ang kining Christ did on the cross. Matubag San Pablo sa Galas 1 Corinto 18, alang sa ginalaglag ang cross binuang para ni mo Rodrigo Ramen. Pero para sa nagato kaning cross, gigilansahan ng Kristo, God's power gahom ni sa Diyos. Oh. Ang cross gahom sa Diyos. Kung inyo ng Biblia, pero karang yung Biblia Sudiyo, ang gaho mo ang isa. Ang tana! Di, ang pangutana. Wa di mo matubag, ha? Matubag! Kung sa may marka ni Jesus, lagi kuros nila. Ito, kuros nila. Unsay marka ko na, brad. Kung sa may marka ni Jesus, kuros nila. Ano man natubag? Ako naman natubag. Kuros nila. Ako naman gito. Dili, wala ka tutag ko, kuros nila. Yes or no? Kuros? Yes. So I need to qualify Dili, my no. answer. Sige. So I need to qualify my answer. I have 1 minute. At tubag ka sa una ka mo qualify. Kuros nila. Ako na itong danas pagtubag kay Ari ka tubag. Karang si Kristo na timaan na si Kristo, kuha mo na siya kaning naham na sa nasod sa the sign of the cross. Ngalan sa man, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Tugma karon nga sa Trinity karon. Marka kami na sa pinilig 14:1 ipatik ngalan sa mga sagtang sa tiyan mo na si Kristo. Nya sa espiritu patik sa abaga Isaiah 9:6 Episo 30 Episo na Biblia na. Kung sugot tayo. Wala marka, diba? Yes or no? Yes or no? Lagi pa kayo na ko. Nangay mo ba tatagaan ko niya kuhan ka ng pagkaon na yun. I will take another 1 minute on. Sa Nairobi siya. Ang rules, ipatubag man. Yes or no? Ipatubag man. Ipatubag man. Ipatubag ka na ako. Yes or no? Yes or no, brad? Iyahan naman ki. Ako mag-qualify. Yes, yes. I-qualify naman ako. Yes, malagi. So, manay mo ang butan na Dito pa ko. Dito pa ko. Ako na ibahala ka. Gawas of mino ko ako mo tubag. Tiko ka. Matupang niya tiko ka. Ikaw mo yung tiko ka. Sige, Mata, ano mo ba? Lahat mo kasi mga tao. Ano mo ba? Niingon pala ako. atong mo sayo ning Naikuha niya dire. Sa Bible mabasa nga kana si Jesus kuno Diyos nga adlaw. Oh. Wala gina. Sultihan ta ka. Sultihan ta ka. Kato gibasa din ako sa una. Kasi una na niya. Di ba niingon ko ganiha nga pamatud-an ako gamiton ang Biblia ang referensya. Dili oh. May naglingkod dito nga mga babae nga naghila, may tungod kang tamos. Kinsa man tamos? Kinistamos ang sign niya na kuros na tungod sa letter T. Kanang kuros letter T dito na? O tanawa sa arita sa 16. May haduol sa tawhan ng 5 ka tao uban ang ilang buko-buko nga gitalikod sa templo ni Hayam. Omni silang naghila katong mga babae. O kang ilang Wala naman di mo di na pangutana. Anong gay? gipatubag sa silangan nagsimba sa nagatubag sa silangan. Dili ba nga kana si Tamos nalapigit sa cross? Dili ba? Tubaga. Sumala si mo ng sulat yan nabasa. Pangutana pa man kang sulat man na dia. Okay. Silan pangutana mo gaan kay nansin sa pangutana. Okay, sara na ha? Nansin sa Aron. kamay na lang oras. Sige lang. Importante ini nga importante nga iko jud. Ikaw si mo nung una. Miingon siya nga si Constantino kuno sa di pa siya Katoliko
Simba yung Diyos-Diyos. Oh. Oh. Karon, sa nakatoliko na siya, ang Diyos-Diyos, sige siya, gidala ba niya sa katoliko? Wa, kumaka. Sa'yo na kayo. Oh, gidala ba? Sentido ko muna. Paminaw sa... Ay, paminaw ba? Oh, dili ka. Klaro kayo? Klaro na kung sentido. Wala. Ang Diyos-Diyos, iyan itong gibihan ng Diyos-Diyos. Gibihan. I-reject na. Unya sa mga Diyos ang isambit, ang matuod nga Diyos, di Diyos-Diyos yun, si Kristo matuod nga Diyos. Gibihan na. Muna estima yun. Ah. Kanatima nga, huwag ka mabarog sa regulamen. Okay, gibihan na. Kaya ano siya? Reading the Bible with own interpretations of the regulamen. Amina ba? Laing pangutan ha? Lain ka ba? Oh, minute naman ba? Sa 29, ko dili nga, sa wakas siya mahimong katoliko, nagsimba siya sa adlaw. Karon, sa tihang himong si katoliko, kita siya kuros. Natural, nagsimba siya kuros. Nagsimba mo kuros na, ano binahan, no? Nga lang si ibabaw sa adlaw. Kinibang magsimba sa adlaw. Nahibaw ba kani nga kuros ang timanan niya? Nahibaw ka ba? Naibaw ka Brad, wala. Ina nagwala. Kami na sa si Constantino, ato nang tubagon nga, suwa pa siya ma-convert. Isip Nagsimba ka daw. Kristiyanos. Ang iyang isibang Diyos-Diyos to, adlaw mo tong Ezekiel 8 yung gigamit. Oh, Pero sa pag-convert na niya, ang iyang isimbang tinod, mo ito yung matun ng Diyos si Kristo na. asa to pa, wala niya dala. Wala na siya magdala kay ni-convert ng di na siya pagano. Sa iyo no ba nang wala? So mana na Kristiyano siguro siya. Cross is a symbol of Christianity na. Time na Brad, time na. Bukid mo ka na kuros. Kinsa may mo Siya, pagkiro ko last. Ako 10 minutes. Hindi, ikaw sad, last time. 10. Mo cross sa amin ko niya. Wala na ikaw. Na mo last na usa. Sige po, sige. Okay, Brad. Ako babarog last na ako babarog. Oh, Wala. sige. Duha man na. 10 minutes. 10 minutes. Ngayon mo bawas ko siya. Kini si Efren, ganiha, tinga ko kay, ang akong timang nga, ito na si Kristo, Diyos-Diyos lang adlaw. Nga, ningon dahil si Efren, na may adlaw nga, Diyos-Diyos, maayo. Iyang gikutlo ang Isaias 30:26, Mateo 5:35, Mateo 3:43. Ako ginagisundan. Tinga ako, ganun gikutlo siya, nga, huwag may pagsimba ni sa adlaw. Ang tema ni simba mag-adlaw niya. Huwag magkisupa ko na ng bersikulo. Kung ang adlaw, dili ni mo simba ko, maayo na. Kung ang adlaw, isipon ni mo nga creature na, sa creator, maayo na. Pero kung imo na ganin ng simbahon, di na maayo. Atong sundan ang iyang bersikulo. Tanawa na ko niya mga bersikulo. Isaias 30. Itong gano'n ha. Isaias 30, 26. 30-26. Nagkana yun. 26. Labo pa, ang kahayag sa bulan may sama sa kahayag sa adlaw, ug ang kahayag sa adlaw, pagapilion sa 7 kapilo, pagapiloon sa 7 kapilo, ingon sa kahayag sa 7 ka adlaw, sa adlaw nga si Ahaya, Jehovah sa uban, Yahweh sa uban, no? Magabaat sa samat sa iyang katawan, ug magaayon sa labod silang mga samat. Ako yun yung ipasahe sa, kung ang adlaw, isipon mo siya nga, maayo kay binuhat sa iluhin, sakto na, simbaho na ganin mo, wala na hindi sakto. Kaning besikula, wala na problema. Si Efren, na problema, ani. Oh, yung mingon si Efren, no. Kana ko no si Jesus, di man na adlaw, ato pa niya. Di adlaw, o si Efren, pero pa-istoryaho ng ilang, nubinahan, no. O di mo kadawat ang binahan, ayun na ipamaligya ninyo na sasakto ninyo basilika. Awa? Klaro, ano? Ha? Ang kuros, laing marka pa dyan nga, kanang GHS, kasabot, kahiba mo kung saan ang GHS? Isus na or Jesus? Initial na niya. Naasto na sa kuros, ito baka na ng Jesus, kuros na. Nga, sa palibot na iadlaw. Awa? May adlaw. Nag-ari ka sa pikas page na, o. Na ay mga panganod, ninggiti bang adlaw. Sa tunga sa adlaw na kuros. Di ba ang kuros dalang bigit mga adlaw? O basihan nyo na, nubinahan ninyo. Sa nubina sa Santa Cruz, tinukod sa Pinatsila, sa usa ka religyoso, sa Kirataro. O niya, inyo nang nibinahan. Aritas Encyclopedia. Chambers Encyclopedia. Oh. Diri sa Chambers Encyclopedia, na may moderator, ako kikita, 11 ka matang sa cross. Ang
Tingnan ko niya ba, kay murag di siya mo angkon na katong nakita ni Constantine ibabaw sa adlaw. Kuros to na oy. Ang ikapitong namatang sa cross, ikapito o ikaunom, kiro na siya. Kiro or Chrismon, meaning Christos. At ang basahon, kiro, in Greek, Christos. Na, muna di mo ba in English of Christ? Found, unang usuary at Dominus Flevit. Unsa rin ang Christos? Kuros. Kuros na. Giutrohan pag sa Chrismon, number 7. Number 7, Chrismon, a variant of Kero. Kung humaron, Kristo. Kuros na. Kuros. Yan ako dyan. Kanang Isos o Christos, Jesus Christ in English. Kuros kaya po na, ikaunsi o. X nga na haligis to nga. X nga na haligis to nga. Number 11, gingon rin. In Greek, Isos Christos found at Dominus Flevit. Unsa na siya? Kuros. Kaya kanang X ba? Kuros mo na. Ikalima nga matang sa kanang X ba? Kuros mo na. Kaya ba mo unsay nga na? Kaya mo na gisulti rin. Ikalima. Prox decusata, meaning X. First adopted by Christians as a disguise for the cross. Unang gi-adaptar, gidawat sa mga Kristohanon, isip usa ka dikoy. Dikoy nga kurmas kuros. Kuros ng X. Kanapitang inyong Christmas, Xmas na, Xmas, Christmas, Christmas, nung namin na kuros. Hindi ako siya na kuros. Ako siya na kuros. Gingon nila, with some races, sa ubang mga rasa, sama ni Constantine, Italiano, Constantine, Latino, with some races, the cross was associated with the worship of Sun God. Binisaya, sa ubang mga rasa, parang Constantine, parang ng taga-Italia, mga Latino, ito na yung klaro na, ang kuros na lambigit sa mga pagsimba sa Diyos-Diyos nga adlaw. Wa pa gani matao ng inyong Kristyanismo, ang kalibutan, pirti ng simba kuros, wa mo maibawa na, daray. Ibabaw sa encyclopedia, mga the cross was an emblem to its religious and mystical meanings were attached long before the Christian era. Ang kuros, usa ka simbolo o timaan sa nga bahin sa relihiyoso o mga tinago nga mga kahulugan, nalambigit o nalangkit, wa pa gani mahimugso or mutunga ang Kristyanismo. Thus, the crux ansata. Unsang ning crux ansata or cross with a ring-shaped handle. Ang kuros nga na ay gumitanan nga ring. Attached is common as itukit sa kinikatimaan of immortality sa walay kamatayon nga kinabuhi on Egyptian monuments, sa mga monumento sa mga Egyptohanon. Egypt katong gigadtuan lamusi, katong gihapak og napulo ka kuan apilin ilang mga Diyos ato kuros. Kuros usas mga Diyos nila. Mao na nga ganiha miingon si Efraim nga sa paggamit pa kuno si Constantino, nagsimba siya og Diyos. Pero pag kuan na kuno kanang saingan ani, pag nahimo na kuno Katoliko wa na kuno way kalibutan siyempre nga gidama ko ng Constantino kon kato iyang kuan, iyang gisimba o gusto mo musimba tinumalula Yeshua Masya. Ang meaning sa Masya dinihugan. Unsay meaning sa Kristo? Kuros. Dili na dinihugan, kuros na. Ilalang gialas mga diksyonaryo, equivalent sa Masya. Sila igabot-buot. Awa? Constantine, one of the greatest Roman emperor. Si Constantine usa ka bantugan paggiitang Romanhong emperador. Was formerly sa una kaniay devoto siya to the cult of the unconquered sun, sa kulto nga mao ang pagsimba sa dili mapilding adlaw. Kunya unsay kining pagsimba sa adlaw, unsa ni matud sa ato encyclopedia ganiya, kuros mayo nang timaan. Tan-awa na paghimo na niya Katoliko, mo na hinungdan na nimo siya Katoliko, mi siya before the battle wa pang kubat iso across super impose the sun. Kita siya kuros na ibabaw sa adlaw. O ang iyang gibiyaan ng adlaw, kita na po niya, napay kuros ibabaw.
with the inscription na ay nakasuwat dito pagtanaw kuno niya in hoc signo vinces niini nga timaan mudaog ka o pildigo ni Monas Maxentius katong rival niya nga emperador o unsay gibuhat ni kuan ni Constantino balik ang katong iyang ingon ni Efren gibiya ang kuros gidaay isud sa Katoliko na oh Kristus Kiro or Krismon Kristus arita sa Chambers Encyclopedia unsang Krismon or Kristus klaro na number 6 Kero number 6 in Greek Christos cloud unan uswari at dominus plebet mo nagisimba ni ang katong kulto sa una nga simba ni Constantine gidayang sa Katoliko iyang giilisa ng Yesua Hamasyak kani ang lisay na kaluwasan na dinihugan Yesua kaluwasan na Hamasyak dinihugan na nasa Salmo 133 dos ang mahimong hari upari sa una bubuag lana magdagayday ang lana dire sa kuan mo na meaning sa Masyak pero hindi pulihan na ang Yesua gimong Isos kuros na sumala sa encyclopedia ang Kristus po ang Paris Kristus kuros yapon lun kuros na sila na ba ko ebidensya kung yun ako ikaunsi nga dagway sa kuros X nga naihaligis tunga gingon dire in Greek Isus Christos found at Dominus Flebit kuros mo na nga kung gusto mo mag simba ang tinuod ipulihan man ang Isu Hamasyak ibalik niyo ng Isu Hamasyak ayaw ng Isus Christos kay ipangsimba na si Egypt Kalda Babylonia klaro kay noy gisimba na sa Babylonia atong basahon samtang wa pa mo ingog kaen nagingon diri ay mao'y katingalahan apan tumaturan na di sa kuan ni siya the cross in ritual architecture in art London mao'y katingalahan apan tumaturan na di malalis nga sa mga panahon kaniya wa pa ang paghimugso ni Kristo ug sukad ni niadto diha sa kayutaan na wala maabot sa pagtunan sa iglesia ang cross gigamit yung sagradong simbolo ang Grigong Bakos Tirianong Tamos Kaldianong Bilog Norsodin kanang Kaldia mo na kanang kuan Babylon ang tanan gisinulad sa ilang mga devotos pinagikinuros nga galamiton umana 30 seconds 30 seconds mo nga igsoon nga kanading Kristo ninyo, kuros, meaning kuros man na, ay ngano, arit kasi inyong nubinahan. Pahibus lang ako din, usapan mo yung time. Nubinahan ninyo, inyong nilo. Muluhod sa tubangan sa Santa Cruz, Binisaya, balang Kristo, o usa ka Santa Cruz, o kaha usa ka balang kuros, unsa na Kristo, kuros! Ay, baka. Okay. Manaon sa pangutana, brother friend, galapin niya. Salamat kayo, Mr. Moderator. Base sa lagda nga itong ipirmahan Rodrigo Ramin, nga ang malagdas debate number 3, dili mo gawas sa tima. Gawat yan eh? Oo. Di mo gawas tima. Ano? Ang tima nga itong ipirmahan, pamatudan ni mong si Yesu Cristo, Bawang Diyos nga adlaw. O tana. Langon nag-iskot mga cross nga wa mo tas tima na. Di ba nasayop kayo ng imong pabaro? Tubagang bakutan na. Ngayon ka ba? Atong basahon ng tima yun. Naroon di ko sipyat. Tubag mo na siya kuhan. Pamatudan nga si Yesu Cristo mao ang Diyos nga adlaw. Ginamit ang Biblia o referensya. Kana kung Yesu Cristo cross mo na. Usa simbolo sa adlaw, kuros. Kaya ang Yesu Cristo, kuros man. Suma sa encyclopedia, wa magumukuan, mukawas. Malambigit magunagod. Kaya nga ang simbolo sa adlaw, kuros. Makarawat ka, Brad. Ang pangutan na simple o tinaw kay bas sistema ni tamong gawas. Kanang giskutan mong cross, nanas sa sistema o gawas mo na sistema? Naay! Nasulat na? Di ba? Tanawa? Debate sa taglaing another debate na. Kung giskulat ka. Tanawa? Cross atong debatuhan. Tanawa? Unsang Nakipakita ni mong adlaw. Day. Pakita mo ka na nanay, cross to nga!
O, di ko na, adlaw, aray. Adlaw, drawing naman na. Gusto nga, o, inyong drawing. Illustration O, naman na. inyong daling drawing, di mo na matunan. Yeah, mo na imong ipabarot? Cross? Ante man ako din, cross? Diyos nga adlaw, kinsa man yung Kristo, kuros. Unsa man ang adlaw, ang simbolo kuros. Matod pa nimo nga ang si Kristo cross, wa ang pagkakahatag base sa balaang sulat Biblia. Hatagi ko bersikulo kay Jeremias 44:26-28, managtandi kini ang pulong sa Dios, pulong sa tao, mas malibihan tong pulong sa Dios, di ba? Karon, what verse in the Bible nga si Kristo mao nang cross? Supporting Okay. verse nga. Tumaga, Rodrigo Romay, nagadagan. Ako no nimo nga ang Kristo kuros gina. Ako no nimo nila. Tumaga, di ba nas magmutan na? Oh, yeah, mo gani akong bugon. Mo nigiba ako. Cross mo. Ibang panahon sa Aritas Biblia. Aritas Biblia. Oh, Aritas Biblia og sa katong nay, katong akong gigamit nga Biblia ang pangutana. Dira. Biblia, dimension man eh. Unya yang gidala ako ngadto sa aliganan sa gangani aya, nagpaingon sa miyanan ug ganiya karon, may nga video dito nga mga babae nga nagahilak, may tungod kang tamos. Unsay ko ning tamos? Timaan, cross. Cross ha? Unsa man ni cross? Dalabigit pagsimba sa daw. May haduol sa kawaan ug 5 ka tawo uban ang ilang buko-buko nga gipatalikod sa templo ni Aya. O ang ilang mga naong ipatubang sa silangan og sila na nagsimba sa adlaw nga nagatubang sa silangan. Ang pangutana, Mr. Monitor, Ang kuros nga timaan dancer, Rodrigo Ramen, pagsimba sa adlaw. ang imong gibasa, Rodrigo Ramen, naabay sulat Kristo diha. Imong gibasa pre. Simple ba lang? Wala. Tugas tinuod pamagkan. Kaya na sulat niya Kristo sa imong gibasa. Kana si Bersikulo imong gibasa naabay kana Kristo. si Tamos. Yan. Naaba. Niyang tubag. Dili ba ka Ayaw naaba? kay ay mo dito sima. Imo sima kaya Mr. Rodrigo. Ang sima na mo. Pagkatunan referensya og Biblia. Manoy mo. Ang imong gibasa, valid question ni Mr. Monitor, kay akong sundan. Ito Biblia. Naabay Kristo na sulat tugas nila. Ang kwan niya, Brad, nga wala kay mabasa sa Biblia, pero naa kay laing referensya. Kana iya may isa ni referensya. Patubagan sa Mr. Monitor na wala gi masulat. Yan kasi ang baba. Niyang tubag. Sige. Niyang tubag. Sige. Manundok ko nimo nga di pangutanawan nimo tubag ka. Manundok Daghan kay ko pangutana kayo. Yes, or no, ang tubag ka. Sayon nato mo sayon. Yes, or no, ang tubag ka. Ang isipin, Brad, nga naa kay mabasa sa Biblia, pero naay laing ebidensya o referensya. Ana ang pag sa ito, yun ang Mr. Monitor, Rodrigo Ramen, na wala tayo mabasa. Na may labda dire. Nag-isuat Di ba sa Biblia, ang wala, magpaubos, ang tima asa Biblia. Kurosit ka na sa tamos. pero ba, Kristo, wala, Kristo. Kanang Kristo kuros mo na. Di ba, nasulat ang Kristo. Ano may makamukuwaga na Rodrigo Ramen? Di ba, ang Kristo na ba? Wala, naay mabasa sa Biblia. Ang Kristo. Di ba sa? Sige. Ang Kristo ay sa. Sukad karon ayaw na ako ipasamok ni bisan kinsang tao. Kay ginadala ko sa akong lawas ang mga timaan sa marka ni Hesus. Kana si Hesus mao na Kristo. Ay mo na panang duhaon. Ang ako bawala Kuros. itong Ezekiel, Tubagin mo na ang Ezekiel, ang pamutanan, nasulat ba dito sa Kristo? Tubag. Si Tamos. Wa ko mong tanang Tamos. Doon na tayo bibli na answer. Sana ka, limbong na. Ya. Kung saan mong gari? Dili na limbong eh. Ikaw nga ang gari. Dili na limbong na. Kay kana si Tamos. Tugas tinuod, Mr. Willa, Kung ikaw binagos, Kristo na akong ang una, ang una. Ang tubag na ko, kung basahan na. Ang purma sa duha ba? Dili na Biblia. Mong ibasa? Naaman dito sa lagda nga ang Biblia referensya. Magbota. Dili ang bauta na iba. Ang libro ni Ezekiel, napay Kapag Kristo. sa sana nini sa karangkal diya, o gigamit ng simbolo sa Dios nga si Tamos. Balabag ba kuros, Tamos na, nanang Kristo. Dili ang pangutan, ang sulat bang Kristo nito, tugas tinuod. Kanina yung kuros. Di ba sa Biblia ba? Biblia, Brad. Di ba ka magtubag? Ang nakasulat, Tamos. Way Kristo. Kana si Tamos na. Way Kristo. Nanang Kristo. Tubag, wala. Naanang Kristo. Di ba? Way Kristo nito. Kana inyong Kristo. Si Tamos na ay. Dili ako mo na. Inyong basahon ay.
Wala daog. Ay daw, no? Ang adlaw. Ay, pila na pagkamao mana. Kuros. Butbuot Ay, nga. babot, inyong basabot, bo. Di wag ka kasabot Ay, na yung basa. basa na. Wag ka kasabot na. Ay, wag ko sabot. Ang pangutan na simba brother. Ito may meaning na. Naura mo na ito. Ang pangutan na ang Ezekiel ay Kristo ba? Isor Nora. Si Tamos, lagi. Wag ko mo tandam mo sa di. Uy, nagbubok niya kaya. Wala siya magbasa kay ningo mo sa way Kristo. Tamos na mana. Ako ba na wala? Uy, manundok ko ni mo para ganyan. Ano nga batsag ka? Masway lang ka o ako na. Ako naman tagigukod imong style. Kaya imong style. Daily height. Lingo-lingo na ka. Kaya di ka nakasasot. Question. Ha? Sa pangutan na. Kaya hindi ka mo tubag na. Kaya adlock mo na. Tubag ka na ko eh. Tamos. 3 minutes lang. Kaya ningon ka man kaganina na sakto ang gibasan ng Isaiah 30 versículo 26 nga adlaw. So kani mo ang adlaw gipasabot, o yun ka ha, dili mo na yung Diyos adlaw. Natural. Huwag mo na nasimbang ko Diyos. Ano na? Oo. Oh. Yan. Ayun. Magpauta. Ang simbahan Katoliko Romano, kami, wa may simba og adlaw, dili may Diyos. Uy, simbaw ka na. Nagkuno sa adlaw na. Dili ba? Wa may simba adlaw. Simbaw mo eh. Kanang cross. Adlaw. Simbolo sa adlaw. Asa mabasa nga kanang cross mo na adlaw simbolo? Biblia! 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 Hindi ka mo. Biblia! Sumala Biblia! Biblia, referensya. Asa may buka? Pulong sa Diyos o dili pulong sa Diyos? Pareho Tama? ng duha. Kaya dimension na. Usa pareha? Pareho ng duha. Magtilabang na. Ay, mabasa ang Biblia nga. Ang kuhan? Pareha? Ani mo ko ni. Pinaro ko na ni. Premise Mr. Monito. Debate man eh, debate. Debate ni. Dati. Pero ang gikuan na niya, ang burden of fruit. O, Ang debate ni. Pabinaw. Kaya kung din problem ko. Adlaw kuroso. Ari ka sa Biblia. Mga Mr. Monito. Wala siya mabasa sa Biblia. Pero sa inyong Biblia, hindi naghana. Wala siya mabasa sa laking ebidensya. Ang kuno ni mo Rodrigo Romen na wala gi kay mabasa sa Biblia. Oo. Kana. Anak mo ko ng tema. Di ba? Ang kuno ni mo wala sa Biblia. Ang kuno ni mo ron sa bisag video debate, wala kay ebidensya sa Biblia. Tubag na ko. Tubag ka. Ikaw ba, mura magka pulis nga ipapriso ko nimo. Nga ikaw ha ina nga ikaw kriminal ha. Ayo inga na. Niyan tubagay. Nang tubagay. Klaro anak, pamatudan ako nga kana si Kristo, mo Diyos nga adlaw. Gamito na ko Biblia o referensya. Nga naman nga mulunlun magka Biblia nga may lagda nga lulun Biblia. Mr. Moderator, sa Salmo 30, Salmo 18:30. Sa Salmo 18:30 o Proteon 35:6. Ang pulong sa Diyos tinuod gayon. Tinuod. Ang Pangutana na mutog ang mag-agyos kanina, labi na sa mga viewers, nga wa gyud mabasa sa Biblia nga imong gibabaro. Basta sa Biblia, kato na yung sa marinig. Nasulat ba? Yung paper na. Nare, nasulat. Si ingon kita ko si Tamos, kanas Tamos, ang iyang timahanan ng Kristo. time. Puros. Trawan mo matubag hantod pero. Panahon sa Oh, yeah. mga kabarong. Brother, Ikaw, Milo. Ha? Diyos nga adlaw ng Kristo ay. Firing squad ko, naiingon nga di. Ang 10 minutes. Salamat kayo, Mr. Moderator. Pero tinaw kay mga kigsunan nga ang akong pangutangan Rodrigo Ramin, basig yun sa tema nga di tamo gawas. Niuyon sa Rodrigo Ramin nga, tinudan di tamo gawas sa tema. Tanaw ang tema, pamatudan nga si Kristo mo ang Diyos na adlaw, ginamit ang Biblia ang referensya. So, kay Biblia, nangutana ako, kay Biblia mo ni ang pulong sa Diyos. Kung pulong sa Diyos, muisto tatapulong sa Diyos, tinawag yun na siya na kamaturan. Kaya sa 1:17 sabi natin pa, Servotos Veritas es, ang pulong si Diyos mong kamaturan. Santiago 1:18. Sa asa may kamaturan na pagpangutanan sa Ezekiel, si Riguramen, tamos gitubag, wa, git siya matubag. Kung ang morito na noon, tabagar Riguramen, tuga sinod, na by word Kristo na, wa, git siya matubag, tamos siya bitubag. Tawa ra, usa ka na ka, palasi. Muna kong ingon nga,
Kargadong argumentum rigormen palasi. Argumentum ad populum to suma sa argumentasyon na debate. Nga naman, this is the error of the debater. Inside nga iyang tubagon ni tubag sa selaing tubag. Nga naman, nilikay siya, dishonesty na, deceit, fraud, sa ito pa, limbong ka na. Unya ka na mga limbungan, sa Juan 8:44, ang mahal sa tanabagakong limbungan, man si Satanas. Unya, di ko maingong rigoromen na apo ni na Satanas. Kaya migo may niya. Basta nga ang limbungan niya, mga limbungan, itambog sa linaw makalayo. Pinidayag 21:8. Patang loya lagi. Muna nga diyan na nabita mga isunan, si Rodrigo Ramin, reading the Bible with own interpretation. Niya reading the pamphlets, mga referensya niya, nga gaan kayo. Mula po na sa Biblia, nga amo pasabutan na nagsuwap man, dili mga ikaw nagbasa ka, ilustrasyon naman ang drawing dito. Biblia, kamaturan ko na. Unya, giskot ka kaganina, na kining kung gisuot rin GHS. Yan as nubinahan mo na yung giskutan. Kinong GHS, ang Latin, mo na liturgy, ay mo na. Mo na yung Yesu Omnem Salvator. Jesus lagi. Oh. Malagi nga, Jesus niya, na yung cross. Ang buto sa buto ng cross, symbol of Christianity. As Kristo may founder sa Christianity, suma sa World Book Encyclopedia, sa mga dagkong dictionary, ang Encyclopedia Britannica, volume 15 page, 1986, the Catholic, from the Greek word Catholicos meaning universal, and can be traced to the early period of Christianity, there was only one Christian church. Muna si Kristo may pandera na, muna ang cross, kaya diham si Gransan sa cross, symbol Christianity. Yan itong panahon na, wak pati cross, o muna siya kay Baho Gilansan sa cross. Itong panahon na kay, wak pa siya ilansang. Yung may Rodrigo naman diyan ang cross, pasti lang loya. Panahon ng Christianity ng cross. Niya, gitawag ka na sa Aramaic o sliwa, cross, symbol of Christianity, cross of crucifix. So they sa Aramaic ni. Dalang gitsubay sa Aramaic. Unya, matod ba niya na akong na-ugnit nga si Constantino nagsimba sa Diyos nga adlaw sa unang sawa pa makonvert sa Christianidad. Pagano pa siya. Pero pag na-convert na si Constantino sa Romano Katoliko, idalag ko niya ni Rodrigo Ramin, matod ba niya ni Constantino ang Jesus nga adlaw? Sa ito ba doon na Diyos si Constantino, si Kristo, si Kuan? Noon sa mga argumento hawa mo kay saktong panguno. Una, dili ni personal attack kundi nanas logic o argumentation o philosophy na logic is science correcting and reasoning. Pero karang mo ng Jesus Christ, gikang gina sa original nga language. The language of God is Aramaic. Ingon dire sa Aramaic, Iso Mesica. Jesus Christ. Mesica means Messiah, the anointed one. Christ is deriving from the Greek word Christos, meaning Messiah. He was anointed with Mesica. Klaro anak, wag gimingon diri ang original nga kini siya morning Diyos nga adlaw. Oh, di agyod ang itawag no Aramaic kuan mga kaigsunan. Kompleto na, di pag Hebrew rin. Di pag Grigo. Di pa ilin natin. O pati ka languages. Niya itong pinanggakbang wa makabantay na yung panahon na. Muna kaniya reading the books with own interpretation. So muna nga mga kaigsunan. Muna unsa pa may akong tumbahan o tumbahan mga regulamin. Dili na ko magpaparong. Ako na ito gigamit ang mga teksto na gisgo ito kadlaw kay ako ang counter itandi na ko
sa pagpahayag niya nga si Kristo iyang gipasangil nga usa ka Diyos nga adlaw. So I beg to disagree nga di na tinuod. Kaya iya na una niya yan ko na niya na ulas Biblia way Kristo. Para pa man mo dito na ikaw nga way Kristo. So muna nga di mabot ang pagpasabot ni Rodrigo Romain kaya diha naman ang iyang nakutom. So iya sana. Una nga ang punto dire nga ang iyang kuanon kining baru man ako nalista siya yung pamparong kay kung na isuwat yun sumasa na art and bendisyon na nabit. So muna nga ang pinulungan nga original Aramaic, Hebrew, Yeshua, Hamasya yun siya numawain hangtod sa Yesu Kristos, Yesu Kristi niya mga Latin, Jesus Christ hubad gikan sa original nga gihubad hangtod sa translation kay gitawag mo ni ka-geographic copy gud nga mismo ang nagsuwat ng dagan sa Dios nagsuwat yun niya autographic copy gikan sa original hasta period gikopya sunod version na translation na niya ang interpreta na dili sa rigoromen ang simbahan Katoliko Romano may authentic interpretation of the Word of God. Dili ang makapasa sila rigoromen basa pero sayop ang pagpasabot. Kay di pa siya authority nga mo pasabot sa rigoromen. Munda kung ingon kana you're not authority to interpret the sacred scriptures. Makapasabot ka pero false interpretation of rigoromen. Muna nga ipasidaan na daw sa Ginoo na pagbantay mo ni mo tawang na mo abot sa Mateo 24:5 kama 24 o kini mga tawa na mapasaraan ninyo sumasa Kolosas 2:8 mubin bahin siya yung pagtuo Roma 16:18 o kini siya naigahom sa ni Satanas taong iwanon 2 Tesalonica 2:4 kama maybe mao na ni nangabot aron nga mo sumang sa simbahan nga gitukon Kristo nga diha na daan sa Biblia o si Rogermen dili ni na Satanas kundi basin nagpareha ng mga pamaagi sa paglumpag sa tinuod nga kamaturan. Kaya usara may kamaturan. Truth and error are not the same. Faith and unbelief are not the same. Muna nga, usara may kamaturan. Dili dagan. Sa ito pa, ang simbahan Katoliko kamaturan man. Gitudlo naman daan na si Kristo mo'y matuod nga Diyos, dili Diyos. Niya si Kristo gilansang sa cross. Dili siya mong cross. Gilansangan. Kanang Santa Cruz ay gamit niya nga naipista. Sama rin ko na sa isda ako. Ang isda, tulungan sa balansikol. Ang ihulbot ng tulungan. Asa may kanon mga ito. Katog yung nagi-cost sa orang tulungan. Itong unod, isda. Pero kito, ibrande. Ito kadi pang tumakuan. Malas Kristo, ang cross, instrumento na siya. Ang cross na magdibusyon kay cross, galamiton nga po na siya. So, kailangan sakto ni qualify na kay dili siya mismo ang cross. So, sa cross, immaterial being ng cross, si Kristo immaterial being pagka-Diyos, gamiton itong philosophy. Immaterial being, muna yung spirit. Ang Diyos, espiritu man, Kristo niya. Ang material, muna yung physical. So, di mo mahaping ilang purna sa rigoromen, kailangan na kay filosofiya para mahanay nimo ang mga pangaturungan. Muna nga, dalang salamat, ganini kong gipabarog nga sa second stand, pagguba sa gibarog pahayag ng rigoromen, unsa pa makong gubon, guba naman, hagba naman na sa cross-examine, nga walay mabasos bilang nga iyang giangkon, na record sa Bisag Region, din yung debateya. Dalang salamat, may hapon. Mo, brother namin sa pagpanguta na. Oh, tana. Meron panguta na. Ana mas i-friend yun niya. Magsugod din yung sulti. Di ka mo gawas tima ha. Di ka mo gawas tima. Okay. Huwag gawas. Sa di pa kumutan na ako masawang tima. Aram maguntahan ako. Ang tima na ito, Brother Phil, manay pamatudaan nga si Kristo mao ang Diyos na adlaw. Ginamit ang Biblia o referensya. Biblia o referensya. Karon, kumutan na. Migamit na ko ganihan sa Galatia 6.
17 nga Biblia nga ang kini si Hesukristo na ay marka na ay timaan na pud marka gidubli-dubol kini pagsulti diha. Aminado ka Brad Efren nga paggamit na ko ini nga kana day si Jesus ang iyang singanin ni iyang timanan na cross, ang iyang marka na cross nga migamit ko sa Biblia, di ba? Migamit mo ko sa Biblia, di ba? Di ba sabi ako nagamit? Okay. Yeah. Okay. Yeah. Migamit Kung na ba mo na ni mo? Ingon mo ka. Di ka mo gawas lima, ni gawas ko lima ingon ka ganiha. Ligawas mo daw ka. Anong ligawas kasi ma? Yan. Agis ka gawas lima. Sige ko pangutana. Ade kay walay mo siya. Ay wali mo pa. Paano na dari questions? Dili ba ningon kita mo dili ba? Wala na pa. Dili ba? Kini mani Bible inyong mani referensya. Dili ba nga migamit ko sa inyong mahog referensya inyo ni basahon. Na dinhi gipakita nga ang inyong puros na mas tunga sa adlaw ay puros. Dili ba nga migamit magog referensya. So wag yapon ko makasupa. Dili ba? Mano pagta dili ba wag ko makasupa? Di gamit understand mo na gamit. Ano mo gamit mo na di ay? Pagaluyan. Ingon mo ta, ingon mo ta. Kita mo gawas si matrix ramin gawas ni Stira. Kung nagamit mo na di ay na kung nakabasa ka? Mo na gisundar ka na to. Okay. Pangutana, Brad. Pangutana, nung kay pangutana. Wala yan, ingon magkaganihan na. Lisod mo ka. Wala si Kristo. Dili ay. Tubag na ka kanunay. Sige. Wala. Kung may pangutana na ko, salamat. Hindi mo, ano yan, may Kung pangutana. nabasa mo na, Dili ba? Naingon ko ganiha nga kana si Kristo. Kana si Kristo. Puros na. Di ba naingon ko ganiha? Kana si Kristo? Oh, puros. Kanang cross, physical naman na. Si Kristo, immaterial na to kay Diyos to. Lagi. Basta na Kristo, na puros. Na may gilansanan ni Kristo. Nagay cross kay gilansanan. Okay na. Tubag na. Pero dili ni maong Hindi gilansanan. ba? Si Kristo. Pag- Di ba? Ang mga mapasabot. Kristo mo man ang cross. Sugat ka pangutana, Brad. Ipadlaw na. Dili ba? Gaan gani po katana? Ang gani kay nga no yes mo ka kanunay. Huwag na problema. Ako pa nagipa-convert pero kaningon mo gud siya. Nagkanas ramin. Ning gawa sa tima. Di ta mo gawa sa tima. Sige, Maori. Mo ni akong gisundal siya kay. Oh, tama. Di pa-convert na ba? Dili ba? Ang gigamit nako ay pagbuot pinakuan man ni bakal sumlis tayo. Ikaw sunod ka. Ito mong gani. Ari na mo silbi. Lubina sa Santa Cruz, di ka mo silbi. Hindi. Tinukod sa kinakira. Dili ba migamit ko muluhod sa tubangan sa usa ka Santo Cristo o sa Santa Cruz ug unya manguros. Di ba? Migamit ko inyo ni. Giba sa lagi ni mo. Oh, okay. Di ba sa mauna doy? Okay. Mauna na yung basa? Sumala sa Naging mo na ako sa... Abi na. Sumala sa Biblia referensya. Naging mo na ako sa iyo. Makabasa ka, kamauna ka. Oh, sakto lagi ko. Adakab na ka. Wala ka na. Ari taglisod. Ari Dawya. taglisod ha. Pangutana, Lisod. Ipanawas mo dito. Tabi ka pangutana. Ingnan ka. Kaya ningon mo singa. Gasigi na pag-iis ko. Uy! O gasigi na pag-iis. Wala na yes. Sayon, kitinood man. Adele. Ari taglisod. Di ba niingon Wala ka mong dawat. Di ba niingon makaganihan nga? Kanang cross, panahon na ni Kristo oy, sawa pa mo abot sa Natural. Kristo ay cross. Ano na gani? Sabi, gilansan ko siya. Gilansan niya. Tinood ko mo makulisulti. On mabasa nako, nga wakas Kristo hagbay ra niluhuras mga tao. Okay. Ang cross. Basahan. Pwede na, Mr. Vero. Oy! Pwede na sa... Asa, ay Your don't question is hypothetical question. Lagi. Your question is hypothetical. Oh, mabasa. Sa daring repetition. Di ba? Kung gani, hypothetical question. Oo gani. Masa sa ka mangutana. Okay na. Mangutana na yun. Ano na ha? Oh. Sumala sa Encyclopedia Britannica 1946, 206 page 753 nag-ingon dire. Ang lalaing mga butang nagikan sa mga yugtong kaniya ay wa pa ang Kristohanong panahon nakapalagan nga namarkahan og mga kuros nga lain-lain ang disenyo. Diya sa hapit tanang bahin sa daang kalibutan, India, Syria, Persia ug Ehipto. Kining tanan nagpakita daghang paningnan. Ang paggamit sa cross ingong relihiyosong simbolo
So wala pa ang Kristohanong kapanahunan ug taliwala sa di Kristohanong mga katawan, mahimong lapit isipon nga halos universal o sa daghan kaayong Basa naman, Mr. Brito. Dili sa pagsimba sa kinahan. Pangutana, dili ba wa pa ang Kristo wa pa ang Kristiyanismo? Diha na may daghang gasimbang cross. Sindido ko muna. Kaya wala pa ko ilansan siya sa cross. Dili. Okay, cross. Yes or no? Simbolo ko sinda ang cross. I-check nyo labit ka. Yes or no? Wa, pag ganyan mabuhat mo yung siklubidya. Bago naman kisya, may kisuot na. Kaya ato na ka na, siklubidya na mo. Ano ba, yes or no? Kano sabi na? 1946, encyclopedia. Kabago na di ay. Dili man kayo. Kaya passenger eh. Dili man pagbuhat o buhat. Liglahan. Sila mo lang tigo. Oo na. So, tanah, kala buka. Hindi na kami Bukag bitaw. Bukag bitaw to. Ano ko mo naman sa kulubidya? Alam kaya napamatudaan man nga. Wala pa rin. Yan na rin. Mutan Pero sa perito ba dito? Masa ng pagkoro kayo? Pangutan na rin. Oo. Karon kaya napamatudaan man nga. Kanang nga na day kuros sa una. Wa pa ng imong Kristo. Imong ang kuno ron nga i-execute na ito. Dili ba? Wala pa yung sa delegate sa bilansang eh. Wala pa. Wala pa. Imong ang kuno. Wala pa lagi. Wala pa lagi. Ito pa, sayop ni encyclopedia. Sayop Ikaw, na. sakto. Sa'yo, pareha mo na. Isang lubidya, libre isang lubidya. Isang lubidya rin na. Gikot na, bita. Dili ay pamakat. Ay, paano may namakak? Wala. Hindi na. Dili na isang lubidya. Ikaw ay kabutbuhat na na. Ay, tas Bible. Bible ka na. Bible. Pumunta na. Ng Bible. Oo. Read the Bible. Kaya magato. Sige. Encyclopedia. Daray. Appendix 3C 1149 Grigo nga Bible niya. Di gini Xerox dili kon kay wa man siya to encyclopedia. Gingon dire oh. Gingon dire. The shape of the latter had its origin in ancient Chaldea. It was used as the symbol of God Tammuz. Being in the shape of the mystic Tau, the initial of his name, in that country and adjacent lands including Egypt. By the middle of the 3rd century AD, the churches had either departed from or had travested certain doctrines to the Christian faith in order to increase the prestige of the apostate ecclesiastical system. Pagans were received into the churches apart from the regeneration by faith and were permitted granted to retain their pagan signs and symbols. Hence, the Tau or letter T in its most frequent form with the cross-piece lowered was adapted to stand for the cross of Christ. Dili ba nga sa karaang Chaldea wa pa ang Kristyanismo nagsulti ni diha na ang kuno nimo Kanang imong ibasa dili ito bersikulo. Bersikulo nito. Dili siya, Biblia. Tanawa ka. Dili siya. Amin na siya. Dili siya. Diya sa Biblia, Grigo. dili Unya, gibasa niyo yung Biblia. index bitaw ni dili sa Ayaw pa Dili maka. siya. Ayaw pa maka. Dili. Di ba Biblia? Biblia na ito ibasa? ang sa appendix sa Biblia Ini ang appendix. Ingon bitaw ko appendix Dili, anak ka. Iata sa Biblia. Atas Biblia ingon bitaw ko atas Biblia ingon bitaw ko Arewa. diri sa appendix ingon bitaw ko wa ka mamilaw Biblia may imong ingon. wala Original. Ikalbong naman. Wala mo Butang ba? ko ko. Wala na. Ikalbong naman. Wala na. Mahal ka ng puso. Kinabugatan. Hindi kinabugat. Kinabugatan. Dili ba ang inyong basahon nga kana si Kristo naglarawan sa adlaw? Dili ba? Sa inyong basahon, dili ba? Ako nang i-qualify. Ay, qualify. Explain. Ang pasabutan ng libro sa Katoliko. Paminaw. Paminaw lagi. Sige. Nagkapira. Sige. Wala problema ka kasabutan na. Paminaw sa. Dili ba? Dili maning mutubak. Ako nagito na sa punto. I have 1 minute on, sir. Si Kristo matun na Diyos, creator na siya. Nasa kining barang kasulatan sa 1:5:19, the Father does, the Son also does. Ang mga creator, Hebrew 3:4, si creator siya may gabot sa adlaw, siya gabot sa kalibutan, o i-explain human way of explaining na Rodrigo Ramin. Way of talking, modus loquendi. Nga kanang adlaw, sa John 1:8-9, si Kristo may kahayag. Nga adlaw kahayag man. So, nagkulugan na ang light of salvation. Kaya sa Mateo 1:21 sa Hebrew, Etsimo Yeshua kihuyo siya. He will save his people from their sin. Kaya sa Isaiah 9:1-2, adunay kahayag na moabot. Nagkulugan na, di kaya mismo siyang adlaw yun.
Ika na illustration sakto na libro. Wa ang kakasabot. Wa ka kasabot ana. Adi kaya ang litra i-explain mo na eksakto. So mo eksakto mahulugan. Mo ang panahon sa rebuttal. Sige. 3 minutes. Salamat kay mga kigsunan niya na may mga kaning sa iso na rebuttal kaning sa mga viewers. Concept viewers. Viewers sa Rodrigo Ramin kaning ikaw may ikuha na ni. Brad Ramin, salamat kayo sa pagtubag sa maong mga pangutana. Si Tanya Aridam na gikan sa Wikipedia, Jesus is a masculine given name derived from the name Jesus. Ang manam na kaya kong itubag, Greek from the Hebrew Yeshua. Wala na kutubag kanina ba? Sa parang Ramin ba? Si Constantino, man ang sentro imong argumento, but gidala man ni Constantino ang iyang pagsimba sa adlaw. So, wala ang punto nga Katoliko si Hesus Kristo mo ang Diyos, among Diyos. O dili lang Katoliko ang simbahan nga magamit sa cross. Nakabasa ka sa doktrina sa Katoliko na si Kristo mo ang Diyos. Nga adlaw, salamat pa. Mga bita ni, wakatubag ramin ni kanina. Ay, siya. Tubag. Ay, tubag lang. Ang tima, simple na gamiton ng Biblia of Referensya. Ato na yung Galatia 6. Galatia 6:17. Unsa may timaan sa anang inyong Hesus. Di ba kuros? Ya, unsa man ang kuros? Ha? Unsa man ang kuros sumala sa kanang unsa nga ning sa mga kining sumala sa mga encyclopedia nga kanang kulos pagsimba na sa adlaw sumala sa encyclopedia niya diri pod sa kuan sa kining Encyclopedia Britannica 1946 nga kanang kulos niya ay wa pa ng Kristyanismo hagbay na ang ipangsimba oy. Oh, lagmit isipon nga halos universal na ganinawa pa ng Kristo niyo nya. Waday ko katubag tanan sa waday ko kapamatuod nga referensya magbiblia. Ngunit tubag. Salamat. Rodrigo Ramin sa ilo. Batalo. Salamat kayo Mr. Moderator Rodrigo Ramin, Brad Joseph Baptist yung moderator niya. Nang gatman. Niya si DJ Rewel, tapos salamatan usap, DJ Langga sa Mount Bisag Ridjo. Ang akong gisahid sa pagpahayag karon last rebuttal na ang ipamatuon ni Rodrigo Ramin gikan siyang pahayag hantod karon wa gisa ka pabarog sa saktong pangaturuan na sa pabarog. Nga naman, timalandaan, yan ko niya na walay mabasa nga si Kristo Diyos na adlaw. Iyan na lang kog lingong pagsubot, reading the books with own interpretation ni Rodrigo Ramin. So mga na, niya, delikado mo ta ng private interpretation sumasa balang kasulatan. O niya, o sumasa daan ta argumentation na nibit nga ang hukom mo gyud ang mga viewers na minaw. Dili kita nga magdidebate. Yan yung hukom mga viewers na si Rodrigo Ramin na kansin yung debatehan. Lapan mo ka. Dili wow, di ko kay mo na nga ang hukom yun. So wa man yung hukom nimo. Ang giuntahan ng Rodrigo Ramin nga natiko ka o natiko ang ganing debateha. So mga nagtuo ko nga na kabasa sa dahil argumentation na nibit sa Rodrigo Ramin na ang sentro sa tema maong ganay lang tugian. Ano na simang man siya. Ihatong style sa pagsimang aron madala niya ang mga tao, labi na ko mada, di ko mada na kay pamilyar na ko ng mga lantugiya nga bahitong di ana nga ang tema mo'y basihan. Unya, so wala mga kaigsunan na ang cross na giskutan ni Rodrigo Ramin, ang cross kay gamit sa Katoliko suma sa our Catholic Faith Manual Religion mo ang Latin cross. Ito mo ka cross. Kaya ang cross ngalan, di na mao. Obispo ko ni. Dala. Latin cross, number 1. Dili yung letter T. Cross yun. Kaya mo to yan. Sa iyo to yan. Isigil ang cross? No. O sa kanang tao cross na mo ha. Ito mga klase. St. X, St. Ambrose, St. Andreas Cross.
Sunod, Patriarchal Cross, Eastern Cross, Celtic Cross, 1 minute. Greek Cross, Latin Cross. 7. Pero kaya kaniya ko kaningom sa Xerox. Gikas original Xerox, pero ito dili to Xerox, marag ballpen naman to yani. Muna nga, mas bugat ko yung ebidensya, mga kaigsunan. Musa mga kaigsunan, nga nining debatiha, ika-13 na namang Rodrigo naming formal debate sa Sembrando, Cebu, o sa Bistak Ridjo, o kini, nga professional purpose, nga kini amigo nga Rodrigo namin. So, kamuli mo ko, kay ang Diyos, mo'y labing kamahanan, mo si Kristo, matulong Diyos, nga sumala sa kitudlo, mo'y tudlo sa simbahan nga mo to. Salamat, o mayong hapon. Imo, friend. Okay, ako na po na. Sa rebuttal, okay. Ang tema ginamo mo ni, akong pamatudaan nga si Kristo, mao ang Diyos nga adlaw, gamiton ang Biblia referensya. Miingon si Efren, wa ko comply. Unsa man diri nagtatag niya sa mga tubangan. Yan ingon pa si Efren. Pamina mo ingon pa si Efren. Kanang cross ni gigamit sa simbahan Katoliko, Latin na nga cross, Latin nga cross. Di bitaw number 3 atong basahon. Number 3 sa Chambers Encyclopedia, diyo. Number 3. Crux imisa. Kanang yung gingon nga Latin mo, crux imisa. Found in Christian monuments in the necropolis of Dominus Plebet. Munang kurusa. Unsa man ang kurusa? Kung naarit ka sa tupagun mo na sa Expository Dictionary of the New Testament words, London, 1962, ni W.E. Vine, page 256. Tara ha, masahan na ko ha. Ang purma sa duha balabag na cross. Kanang yung gingong Latin ba? Duha balabag na cross. Balabag na, duha. Nakabaton sa sinugdanan nini sa karaang kalya o gigamit ingong simbolo sa Dios nga si Tamus. Mo na ganiha. Mo na ganiha kung gingon. Nya ka to referensya. Unya unsa man ang pagsimba sa adlaw? Unsa man ang pagsimba cross? Pagsimba sa adlaw. Ha? At masaon ha? Chambers Encyclopedia gingon dito. With some races, sa ubang mga rasa, apil na ni Constantine, rasa man ni Constantine, Italiano. The cross was associated with the worship of the sun god. Ang krus nalambigit sa pagsimba sa Diyos nga adlaw. Klaro na? Ha? Nadaliyo? Tanang katong gidang mga krus ni Prina, ako na tanan diri. Ang iya kani pitur na to, kanang diri gino. Unsi ni. Ika-unsi nga krus. X ni nga halikis to nga. Atong basaw. Number 11. In Greek, Jesus Christos. English na to. Jesus Christ. Found at Dominus Plebet. Unsa din ang Jesus Christ? Kurus! Kurus na. Napatay ebidensya? Ilang mo binaha Santa Cruz? Namakakon ingon si Efren, bakakon ko, bakakon. Tara, kamo may bakakon, kaya gano'n inyo niyo? Adlaw sa tunga na kurus niya, na GHS. 1 minute. Nga ang meaning ng GHS, Jesus. Unsa din ang Jesus? Kurus! Nako! Klaro na. Niya, giutruhan pa ginadiri. Giutruhan pa ginadiri. Page 6. Inyong binahan ng ano. Muluhod sa tubangan sa usa ka Santa Cruz o Santo Cristo. Unsa din siya Santo Cristo? Balaan mo Cristo o usa ka Santa Cruz o kaha usa ka tanang layang Santo Cristo. Santa Cruz na siya. Santa Cruz, balaang Cruz, balaang Cristo, balaang Cruz na 30 seconds. Kunya manguros. Inigluhod pa dyan, manguros pa dyan. Napuno lagi mo kuros. O mga matay na. Mga matay na. Atos mintilyo, kaya tindagan ng kuros. Una maligo, manguros. Una mo taon, manguros. Una mo musakay sa unsay sakyan, gabi. Wala siguro manguros. Mauna na! Ang meaning mo namin Christianos, meaning mga sumusunod sa kuros. Ano meaning na? Unsa rin ang kuros? Pagsimba sa daw. Okay. Salamat kayo sa mga kandidato. Si Brother Efren de la Piña sa Catholic Faith Defenders o si Brother Ramin sa Ahaya. So salamat mga sukling tigpaminaw sa Bisdak Radio, ang online radio sa mga Bisaya. So sa sunod higayon, Dasad. Salamat.
More power. Salamat din, Mr. Moderator, Brother Rigo Ramin. Ato recognize si Edwil Mobanag o si mga makumangyaw Clive Gitgano